igsoon nga gikutlo sa basahon ni Sirach, dunay dako kayong gipahinumdom kanato mga igsoon. Atong baliko na unsay gipahinumdom dinhi. Muni giingon ni Sirach, in everything we do it in full humility. Sa tanan natong mga pagabuhaton mga igsoon, ato ning buhaton sa dakong pagpaubos. May buntag. Unya may padayon pa si Sirach. Kay ang mga mapahitason o mga garbuso, di gyud matarong ang mga binuhatan. Na makasabot kay taan ni mga igsuon, kung mubalik ta sa kamatuoran, nga gitudlo sa atong Ginoong Hesus, mubalik ta sa kamatuoran. Sa kamatuoran na, una, nga adunay Dios. Ug ang Dios mo'y nagbuhat sa kalibutan ug ang tanan niini, ug nga kitang mga tao iyang gibuhat sa iyang larawan ug kasamahan. Sa ato pa, kumutuo tag Dios, ang Dios mao'y tuburan sa tanan mga igsoon. Munang ang yawa mga igsoon dili na kabuhat ani atong kalibutan nga gipuy-an. Munang tanawa ang buhat sa yawa, puro ra gyud pangguba. Dauton ang mga maayo nga buhat nga iya sa Dios mga igsoon. Dauton niya, gubuon niya mga igsoon. Kaya di man sa kabuhat o kalibutan. Mobita na mga igsoon, kining mong pag-alamguha mga igsoon, lalong kay ni kahulugan. Kaya kung ang Dios mo ituburan sa atong kinabuhi, sa ito pa atong kinabuhi, gikan sa Dios, mauna nga kita ang influencing sa dili makita nga Dios mo nang gibuhat nga iyang larawan. Mauna nga kun magpaubos daita mga igsoon, ang mapadayag sa atong binuhatan, mao ang Dios. So ang atong mga pagpamuhat di ay pagpaila, pagpadayag sa dili makita nga Dios pinaagi dini kanato. Munang ang atong mga binuhatan pulos maayo. Nganuman kay nagasukad man sa tuburan sa kaayo nga mao ang Dios. Pero kung sa atong pagpamuhat, mapasigarbuhon kayo ta, ang makitaan mga igsoon, dili ang Dios, ang atong kaugalingon. Unya, dili biya kita mo ituburan sa tanang kaayo mga igsoon. Mabitaw na nga, kining pagtulunan ni Sirach mga igsoon, nga kinahanglan ni dakong pagtuo natong tanan. Mutuo gyud ta nga ang atong kinabuhi gikan sa Dios, ug nga ang atong pagpamuhat, pagpaila o pagpadayag sa Dios nga dili makita. Munang ar sa atong pagpamuhat, makitaan ang Dios kay pulo man maayo. Naron makasabutan ni Maisol, pareho ra gud na kanang ako ning example sa una atong balikon. Kana ba tong mag-decorate bitaw? Tanawa na mag-decorate nga dunay pagtuo o walay pagtuo o lahi ang pagtuo, lahi ra gyud ang apreciation. Tanawa nang mag-decorate nga dunay pagtuo, kanang magtan-aw ba, magtan-aw sa gidekoritan ug ang decoration, mingon ang katanaw, wow! WW! Pagkagwapahan ni Mama Mary, pagkanindot tan-awon sa mahal nga birhen. Pero tanawa na kung ang magdekurar, lahi og pagtuo, mingon ang katanaw, wow! Kanindot sa mga bulak. Murag mahal man siguro ning mga bulaka. Unsay nakitaan, ang dekorasyon, wala ang gidekoritan. Did you get my message mga igsoon? Mausab ta. Ang atong kaugalingon mo'y makitaan. Kung di ta magpaubos, pagdawat sa kamatuoran, nga ang ato daing pagkinabuhi
pagpaila, pagpadayag sa di makita nga Dios yang atong kinabuhi gikan man kaniya. Muna mga igsoon, sa ikaduhang pagbasa sa sulat nga to sa Hebreo, kitang mga Kristiyanos gipahinumduman sa kahulugan sa ato ang pagduol ni pagdawat ni Kristo. Unsa may gipahinumdum nato dinhi sa ikaduhang pagbasa? Nga sa atong pagdawat ni Kristo mga igsoon, miduol ta sa kalibutan sa espiritu. Meaning, realidad sa espiritu mga igsoon. Kinabuhi sa espiritu. Dili sa mga material nga kalibutan mga igsoon. Naaron masabta na to ni, balik na putas laing kamatuoran. Unsang kamatuoran na mga igsoon? Ang klasikal nga pagpanabot, unsa ang tawo. Unsa may klasikal nga pagpanabot, aktor na yung balikon, pahinumdum na ko ni sa una. Giingon sa classical understanding of who man is. Nga ang tao is a composition of both body and soul. Mao na ang tao. Lawas nga material o ang gahatag o kinabuhi aning lawasa nga mao ang atong espiritu, ang kalag. Unya kung atong tanawon mga iso ni ining duha, karealidad sa atong pagkatawo, kanang material nga butang mga igsoon para sa atong lawas, dili ni siya mubati, wala ni siya feelings. Ang espiritu mo ang kalag mo'y dunay pagbati. Tagaan ta mong example ha. Tanawan ning atong lawas nga naa pa ning kalag, napa inyong kalag sa inyong lawas. Buhi pa ta, galiok. Kusion ta, di ba mutiabok, sakit. Would you agree with me? Pero tanawan ng lawas na to, ngawa na'y kalag. Nibulag na ba ang kalag ba? Unya tugsuko, nagtrukar, kada bang dako kayong dagong bitaw nga inig balsamar? Kadungog ba mong namatay, nga misagit, agoy! Kadungog mo? Wala! Wala kay patayng lawas nga masakitan sa kunsaon pa na nimo. Nganuman kay material nga butang mga igsoon, walay feelings dili mo bati. Mao bitaw na nga kining kahaguka mga igsoon, emptiness nga ato ang kuan mga igsoon nga gipanghita nga mutagbaw nato mga igsoon kun mo ato ning tagbawon sa mga material nga butang, meaning mga lawasnon nga panginahanglanon nato. Di gyud ta matagbaw mga igsoon. Kaya ang material nga butang walay pagbati, di gyud na matagbaw mga igsoon. Mao nga kun ang atong pagtagbaw naa sa atong lawasnon nga mga panginahanglanon, material things, muna giingon sa panultion mga igsoon, we will be barking on a wrong tree. We will be searching on a wrong place, mga igsoon. Tagaanta mong example, naay mga tao, di ka kasabot. Dato na kayo, daghang kwarta, di na kabalog pila na ilang kwarta. Managinod pa sa mga sinsilyos kabos. Wa matagbaw. Dato na kayo, gamhanan pa, manlimbong pagod panahon sa eleksyon, aron makagadawat o gahom. Walay katagbawan mga igsoon. Nga naman, kay actually makasabot ha, kay nangita sila katagbawan sa mga material nga butang mga igsoon. Muna ang mga material nga butang, dili na makatagbaw na to. So kanading atong kahaguka, doon na emptiness nga buta itong tagbawon mga igsoon, gitawag na sa spiritual nga kalibutan. Spiritual hanon nga aspito sa atong kinabuhi. Mao na nga kay espirituhanon man nga longing, mao nga ang musatisfy ana pod mga spiritual pod nga butang. Mao bitaw nang gipahinumduman ta ni mga igsoon kay kitang mga Kristiyanos mao ni atong gianha ni Kristo. Ang katagbawan ang gipasabot nato kaluwasan mga igsoon. Mao nang unang gibuhat sa atong Ginoong Hesus aron matagbaw ta, doon na tay kaluwasan mga igsoon sa mga sayop nga pagtulunan, kay kanang mga sayop ug bakak nga pagtulunan mga igsoon, di gyud na makatagbaw nato.
Ang makatagbaw nato maigsoon mao lamang ang kamatuoran. Na, atong ibalik ning example lagi, example nako ni, di pa lang gyud dugay. Kung mutuo ta nga kita gibuhat sa Dios, atong kinabuhikan sa Dios, nan ang Dios mao may tuburan sa tanang kaayo. So kay tanang kaayo maanindot gyud siya. Mao nga kitang mga tao kay binuhat natin sa Dios ang larawan, wa gyud bati nato mga isod, wa gyud batig nawong nato. Puro gyud ta gwapo-gwapa, kamo gwapo-gwapa gud mo. Munang og mutuo lang mo nga wala nga gwapo-gwapa mo, di gyud mo magproblema, wa gyud mo utang. Tinulanay ko na. Pero mutuo na mo sa sol-sol sa yawa, baka kapag tulunan, ino mo nga ngilad mo nawong, kay wala mo aning mga burluloy, wala mo aning mga burak sa iyong nawong, magsugod na yung problema, kay mangutang na mo. Unya, dili na mo kaatubang sa mga tao, kay maulaw mo, kay wa mang good mi angay, kasi kay ngun yung angay. Did you get my point? Na kisa may gahimo na to, kisa may katulog to, di ba kita rapot? Ngano man, kay nawala ta sa tuuran, kay kinahanglan nga bakakanta aron dili ta makapadayag sa Dios sa atong kinabuhi mga igsoon. So mao bitaw na nga diha ni Kristo unsa may atong gipangita? Di ba katagbawan, kaluwasan? Nya natagbaw na unta ta. Kinaan na gud nato si Kristo. Pero ngano man daghang mga binunyagan nangita pa magkatagbawan. Kay di ay wa man nato sulayi si Kristo mga igsoon. We haven't tried Christ to fill us. Mobita ng mga igsoon, nindot magkarong adlaw kay sa atong church calendar, karong pista berong San Agustin, pero kana atol magdomingo munang wala sa uloga kay Lord's Day magyudron mo prepare atong Ginoo. Na si San Agustin mga igsoon, kung kabalo mo sa iyang kasaysayan sa kinabuhi mga igsoon, kuan na siya kaniniong naata ng bisyo niya sa kalibutan. Og na pa sabu sa una, gisabu po to. Na steal sa una, gi-steal po to. Naanya tatanan. Nga naman, kay nangita siya o katagbawan sa iyang kinabuhi. Munang bulahan si San Agustin, kay naasay inahan si Santa Monica, nga grabe ang iyang mga pag-antos, maysoon, ang iyang binako, naghinilak, pag-ampo sa Dios, alang pagkakabig ni San Agustin, nga unta mo balik siya sa Dios. Tungod sa iyahang mga binuhatan, mga igsoon. And what had happened? Sa dakong grasya sa Dios, mga igsoon, nakakaplag si Agustin sa iyang katagbawan sa kinabuhi. Diin man, sa pagbalik niya sa Dios, sa pagdawat niya ni Kristo. Mo nang doon na say pamuso kaayo nga panultion, mga igsoon, atong balikon din na, famous ng panultion nga nagkanayon. Lord, my heart is restless until I rest in Thee. Kadungog mo ana, Ginoo, ang akong kasing-kasing dili magmalinawon hangtod nga kini makapahulay diha kanimo. Sumao ni ang gipasabot sa kinabuhi natong mga Kristiyanos, mga igsoon. Nahumana unta tag pagpangitag katagbawan kay si Kristo ni amanta nato. Munang dakong challenge nato ni Maysod nga atong sulayan. Let Christ nga maoy mo tagbaw nato mga igsoon. Mao bitaw na nga kun ato nang gitugutan si Kristo nga may mutagbaw sa atong kinabuhi mga igsoon, mahulma ang atong pagkatao. Mao bitaw nang in our gospel sa atong ebanghelyo ron, doon na ni duha ka bahin mga igsoon. Ang unang bahin sa ebanghelyo, nagiskot nato ni kanang gitawag to ethical norm. Kabalo mo ethical norm? Kana bang mga maayong gawi ba? What is proper? Unsay maayo nga buhaton sa atong behavior dina sa katilingban, sa pakigrelasyon nato. Ngano mamisoon? Kay unsa gani kinaya og pamatasan nga ato ang gipadayag,
nagmuni nagpaila nagpadag unsa nga espiritu o pagtulunan ang naghulma kanato. Mao bitan ang mga igsoon og nakadumdum mo past few months ba to, ako nang gipaambit niyo dinhi nga ang atong relihiyong Kristyanismo, our religion Christianity is no ordinary religion mga igsoon. Nganuman, kaya ang atong relihiyong Kristyanismo mga igsoon is a religion of civilization. Kabalo mo civilization? Kana bang formation ba? I-civilize ta. I-civilize ta, hulmaon ta. Meaning, gikan sa atong pagkaihalas nga pagkatao nga walay klaro nga mga kinaiya ug pamatasan, hulmaon ta. Nya unsa may sukaran ining atong sibilisasyon sa pagkabinunyaga pagkristyanos may soon, nagsukad sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus nga maghulma ta sa atong pagkatao ug atong katilingban sa kinabuhi nga nadawat nato sa Dios. Unsa man kinabuhi gugma. Gugma. Mao bitong ningon atong Ginoong Hesus no? Paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Kung kamo maghigugma ay masayod ang kalibutan nga kamo akong mga tinun-an. So maghulma day tag sibilisasyon sa gugma mga igsoon. Kay diya sa gugma ana ta magkahiusa, di ta magkabulag, di magkalagyo atong relasyon, pero kung walay gugma gani mga igsoon, munang naay panagdumot magkalagyo bitaw way klarong relasyon mga igsoon. Mo nang hulmaon ta. Nya mo na nga makita ni sa atong gitawag og ethical nga mga attitude, pananglitan. Karon sa atong ebanghelyo mga igsoon, no? Okasyon ni sa diha nga ang atong Ginoong Hesus gidapit og usa ka bangkete sa kasal. Unya, dunay nakitaan atong Ginoong Hesus, unsay nakitaan nga dunay mga pipila ka mga bisita, mao'y nagpili og asa sila manglingkod. Nya kabalo mo mga igsoon, unethical baya na? Dili ba na maayo? Wala na, dili na maayong pamatasan. Nganuman, kinsa day magbuot din na sa balay? Ang bisita o ang tagbalay? Sa inyong una, kinsa magbuot? Ang tagbalay. Mo na kung bisita ka, paghulat unsa i-offer sa tagbalay. Dili kay ikaw mo'y magbuot. Nagkarong panahon na, kinsa may magbuot? Bisita. Di ra ba mahatag iyang offer? Dayon nagpanaway sa nagbisita niya, ulaw-ulaw pod. Kana bang bisitahon ta, kana bang dapiton ta mga igsoon? Pribilehiyo ba yan na? It's a privilege. Gidapit ka, pasalamat ka. Pero unsa may natabo rong panahon na, ang gidapit, manalapod, manapit mo kuban, may baron? Nganong di man na maayo mga igsoon? Kay kung pananglitan ang gadapit nimo, gadapit siya, ikaw gidapit ka kay pulo ra mo yang gidapit, nya nanala kag lain. Di ba maulawan tong gadapit nimo kung iyang giandam para ra ninyong pulo? Nya ikaw rin nakaingon? May baron. Unya ra ka manala kung moingon ang nanapit nimo nga, uy, ato niya sa akong kana, na namihika niya. Pagdalag ka uban, anak ka man nala. Napangutan mo, pila man ka buhok. Bisag pila. O di, dadain mong taga-baryo. Bisag pila man dagway. Nakuha niyo mga igsoon. Pero ikaw na nga di dapiton, it is unethical nga manala ka, ikaw ray giingnan. Huwag di ka kabalog kung sa'y giandam anang imo nanapit nimo. Nya napaguyuban, nga dito na, narapit na dagdagang pagkaon, nanawag, uy, dali dire, ari di kay dagang pagkaon, ula-ulaw pod. Pananghid. Sa gapakaon nimo, gipakaon ra kanya, manapit kag lain, may baron. Pero karon mga igsoon, wala man. Unyag babadlungan ra ba, uy, ngano man kang nanapit nga, kamo ra mag... Ang tagbalay pa mo'y ngilad, mora barong panahon na mga igsoon, nga sa atong binuhatan,
magsigit ag panudlo sa uban nga mo'y nakaingon nya kita'y gapamuhat. So unsa man ang maayo? Maayo ba ng kinaiyaha? Munang gisgutan tabi sa bubitan akong makristiyanos ka mga igsoon. Nahulma ta sa sibilisasyon sa pagtulunan ni Kristo, mahimo tang tao dili ta mahimong bangis paliog animals. Mubati ta. Munang ang ato ding akong balik komisyon ang ato ding kinubos pagkabinunyagan, we belong to the civilized world. Pero kung ang atong kini ato rang kaugalingon, ang atong gitanaw, walay consideration sa uban, that is not civilization ito, Christianity, mga igsoon. Kay pagpagarbo manas kaugalingon. Maubita na mga igsoon in the second part sa Ebanghelyo. Dini ta gipasabtan nga ang ato dayang kinabuhi nga mga Kristiyanos, mga igsoon, is usa ka revolutionary life. Kabalo mo revolutionary life. Kinabuhi nga wala magpahauyon sa unsay kagustuhan sa kalibutan, mga igsoon. Kay kung magpahauyon ta sa kabubuton sa kalibutan, di gyud ta. Pero makasabot ta atong balikon ang second part, no? Unsay giingon sa atong Ginoong Hesus, ug iyang giingnan ang nagdapit kaniya. Nagdapit nila ba? Unsay iyang giingon? Kung magkumbira gani ka sa kasal, o magkumbira ka, ayaw og dapita ang imong mga igsuon, imong mga higala, imong mga silingan o mga dato nga tao, ngano man, kay makabalos man sila nimo. Dapita tong mga kabos, mga piang, mga buta, mga bakol, nga dili makabalos nimo. Nya malipay na mo aron. Dahil huwag tinawan ako. Nakimo man nag-ingon ni Kristo. Na ngano ingon ani mga igsoon, balik tas ka matuuran. Kana bitaw maghikay ka, magkumbira ka, mangutana ka. Uy, ngano magkan gahikay? Pasalamat magumi sa Dios Padre. O, di ba? Pasalamat sa Dios. Ngano pasalamat ka sa Dios? Kay mga grasya nga nadawat na mo, Padre. Uy, maayo. Nga nganong imo mang gipuhunan ng grasya sa Dios nimo. Kay imo ramang gidapit, kato ramang makabalos pud nimo. Di ba murag negosyo? Muna capitalism. I scratch my back and I will scratch yours. If you not scratch my back, I will not scratch yours. Pero dili ingon ani natong mga Kristiyanos, mga igsoon. Kay kung mag-amgot dawat ato gikan dai ni sa Dios na nato ning ibahin, ilabi na ni atong dili makabalos nato kay di man kani ato, iya man kani sa Dios. Tanganong ato mang puhunan ang grasya sa Dios nato. Namara bo ni hunahuna sa kadaghanan ron Dios, pero di ay ang hunahuna ako amaning paningkamutan. Ako puning giba akan akong pensyon nga nadawat nga lamsam, ako puning contribution sa GSIS o GSIS. May labot ginoan na. Wala. Nakuha niyo mga igsoon? That's why this is a revolutionary consciousness, mga igsoon. Munang karon gipahinumduman da ita diini mga igsoon. Nga diin kita sa ato nga pagdawat ni Kristo. Una, mag-amgo da ita. Nga misulod ta sa kalibutan sa espiritu, dili sa material nga kalibutan. Kaya ang material nga mga butang maison, dili na makatagbaw, dili makakaplag sa atong kinabuhi. But it is only in return, pag-iuli nato sa kalibutan sa espiritu, sa kalibutan sa atong Dios, mga igsoon. Ana ta makakita o katagbawan. Unya gipahinumduman punta nga sa ato din pagdawat ni Kristo, gapasabot ni og total change of our culture. Kay kita day maghulma og sibilisasyon. Sibilisasyon sa katawhan nga magpahari sa Dios dinhi sa kalibutan. Muna mga igsoon sa atong nga pagpadayon sa atong panaw, magpadayon ta nga maning kamot paglig-on sa atong pagtuo aron nga pinaagi ning pagtuoha magkinabuhi kita sa kamatuoran sa kinabuhi nga nadawat ato sa Dios, panghinaot nga maato
ang kabilin nga gisaan nga ganti natong tanan ang langit sa kinabuhing dayon.